Dulan 290 milyones pesos nga balor sa gipasemento ug palambuon nga kadalanan sa upat ka mga lungsod sa amihanang Sugbo ang giablihan o gi-groundbreak sa mga opisyal sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Dili lang kini ang natagamtaman sa mga mulupyo sa mga lungsod sa Borbon, Catmon, Carmen ug Sugod tungod kay gihatagan pagayud sila sa Kapitolyo og kinatibuk ang 18 milyones pesos nga gamiton sa pagpatuman sa nagkalain-laing mga proyekto sa tagsa-tagsa kadapit. Sa maong kantidad, tag 6 milyones pesos matag usa ang nadawat sa Borbon ug Catmon, samtang 4 milyones pesos sa Carmen ug 2 milyones pesos sa Sugod. Niadtong Disyembre 10, gipangunayan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang inaugurasyon o groundbreaking sa provincial road improvement projects sa maong upat ka mga lungsod. Uban sa gobernador ang iyang anak nga si League of Municipalities of the Philippines kon LMP Cebu Chapter ug Liloan Mayor Cristina Frasco, Kongresista Duke Frasco, Bukal Andre Red Duterte ug Cebu Police Provincial Office Director Aladin Collado. Matod ni Garcia, labing kinaham nga parte sa iyang trabaho isip gobernador mao ang mugawas sa Kapitolyo ug moadto sa probinsya labi na didto sa kabukiran aron makita ang matuod nga kahimtang sa katawhan. Dili kay kanang drawing lang, nga ipakita lang sa mapa. Apan kana makita nato ang mga panagway sa katawhan nga akong gialagaran. Ug mao na nga gihimo gyud natong prioridad ang pagpagwapo, pasiminto, palapad sa atong mga kadalanan kay mao nay numero 1 gyud nga dako gyud kaayo ug tabang sa katawhan labi na sa inyong panginabuhi. Sumala ni Bukal Duterte nga dugang mga proyekto ang matagamtaman sa mga residente sa probinsya sa pagkaaprobar na sa Hunta Provincial sa 15 bilyones pesos nga annual budget alang sa sunod tuig. Ang mga proyekto nga giinagurahan ni Gobernador Garcia naglakip sa Phase 1 sa Sagay Borbon Road Section ug Barangay Bungguyan Road Section sa Borbon. Phase 1 sa Poblasyon Agsuaw Road Section sa Catmon ug Phase 1 sa Ipil Road Section sa Carmen. Samtang ang mga proyekto nga gi-groundbreak sa gobernador, nag-apil sa Poblasyon Pansoy Road Section ug Damulog Bingay Road Section sa Sugod, Phase 2 sa Sagay Borbon Road Section sa Borbon, Phase 2 sa Poblasyon Agsuaw Road Section sa Catmon, Phase 1 ug Phase 2 sa Dawis Triumpo Road Section sa Carmen. Gawas sa road concreting improvement projects, giinagurahan usab sa gobernador ang 20 milyones pesos nga Phase 1 sa Level 3 Waterworks System Project sa lungsod sa Carmen ug ang 5 milyones pesos nga AA nga ihawan sa lungsod sa Catmon nga proyekto sa miaging administrasyon. Nisaad ang gobernador kang Catmon Mayor Iris Hestupa nga ipasemento ang dalan padung sa ihawan aron sayon ang pagbiyahe sa dagkong mga truck nga kargahan sa mga mananap. Ang mga mayor sa upat ka mga lungsod pulos mapasalamaton sa daghang mga proyekto nga ilang nadawat gikan sa Kapitolyo. Kaning road is leading sa atong mga upland barangays, which is at least sa atong mga farmers na to easy ng access from the bukid going down sa atong lungsod. Kaya honestly, ako dyan kaya mong kalipay because isa man sad ni sa atong damgo na to uba na mapalapdan gyud ang daan, especially of course sa this is a provincial road which makuha na gyud, mahitabo na gyud. We're very lucky. Sugod is very lucky. So karon tungod sa panigamo sa atong governor, finally nasemento na gyud. Nasemento na gyud. Dako na ning kagayonan o dako na gyud tabang namos taga Borbon sa atong safety and ato sa commerce. Dali na gyud ka istanan. So salamat ani Governor Gwen, namin tanan nga ang iyang mga damgo o mga programa sa probinsya sa kanunay naagi mi sa mga loyo. Pasalamat na lang gyud kog dako gob nga bisan sa kalisod sa among dalan gob naabot gyud ka diri sa area nga makita nimo ang project sa probinsya sa Sugbo para sa mga katmunanon nga nagkinahanglan pod sa kanunay nimong pagsuporta sa kayuhan o sa livelihood programs namo dinhi sa Catmon. Gov, Gwen, salamat kayo.
sa imong mga proyekto maghatag sa lungsod sa Carmen. Total ha, sa akong total 147 million. Apil na sa 50 million ng atong panubig. 147 million, 50 million sa panubig. Wa pa na apil sa gihatag ni Gov sa tagsatag sa kabarangay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas.